Guys, karon guys di ami sa Shangri-La Hotel guys, nag-deliver may. Ah, di ami ba ito pe kuyog may kay deliver po may sa kuan ng spa. Spa nga kuan Oasis niya di Shangri-La may una. Okay, ito tong lang guys ha. Shangri-La, uy ho ham kadakong ham. Shangri-La Hotel. Kataning bukid nindot ang view diri bay nindot ang view diri sa tuyok pa ingon sa labi ni guys, ingon sa labi. Ito na mana tadi ya. Abot na diri guys, abot na diri sa lobby. Ang lobby ay. Yang mana may deliver guys, karon mo ato na kami sa Oasis Spa. Oasis Spa sa kuan. Tanabay aton na bay. Let's go bay. Deliver na sa tabay sa Oasis Spa. Nindutan ning lugar diri guys, nindot kun natay kwarta sus lami kay kuan dire nang sorry guys bay no lami kay laglaag dire ba kun napatay kwarta ni pagawas nami guys, pagawas nami sa kuan padung nami sa padulong namin sa kuan guys sa Oasis Spa. Oh god, very god nimo chip. Daga salamat. Maning guardian diri guys. Salamat kay. Padung namin sa Oasis guys, Oasis. Sundi lang mi guys ha, sundi lang mi. Padung namin sa Oasis Spa. Na guys, so nami sa Oasis mag-deliver may ng mga towels. Mama ni mga ma'am na abot na silang mga ma'am sa spa. Ari mi sa kuan guys sa basement. Follow and share lang guys sa aking mga live guys ha, nang share out sa mga video nako dia. Paki-follow guys o paki-follow o like and share lang guys. Thank you sa inyong pagtanaw guys sa mo ang live sa akong live karon o sa ako ang video karon. Dire na ako sa ubos magparking kay maghakot mi og mga towel sa spa. Mag-deliver mi sa mga towel guys. Parking sa ko, backing sa ko kajot. Atras ko gamay. Sa atras sa tagamay ni guys. Okay, thank you Lord. Abot na gid mi. Guys, abot na gid mi diri sa kuan guys. Tingnan niyo guys sa labi sa basement. Kasi bay to pay pag magaybay. Like hapad ko na butas taas na ni. Antad mo is taas guys kay maghakot mi sa mga towel. Thank you for watching and God bless all. Bye bye. Follow and share lang guys. Follow and like and share lang guys.